Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ang tibok simbahan karong adlaw naghandom kang San Bernabe or Saint Barnabas kauban ni San Pablo sa iyang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Atong ihalad ang atong mga pagdaig ug pagpasalamat sa Dios pinubalan sa mga pag-ampo ni San Bernabe. Ingon man ang atong mga pag-ampo sa atong kaugalingong panginahanglan o sa atong nasod nga kahusay, kalinaw, panagsabot, nga giyahan ang atong mga senadores, ang atong mga lideres sa atong nasod ngadto sa tinuod nga matarong nga dalan. Bosa hinulso lang ta ang atong mga sala aron maandam kita karon pagsalmot ni ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Mag-ampo kita. O Dios, nagbuot ka sa pagpinig kang San Bernabe, puno sa pagtuo o sa Espiritu Santo, alang sa pagkabig sa katawhan. Itugot nga ikasangyaw ang ebanghelyo ni Kristo sa pulong o sa buhat, nga iyang giwali sa dakong kakugi. Kinamong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug si Elias miingon kang Akab, tungas karon og kaon ug inom kay may dinaguok sa ulan. Busa mitungas si Akab aron sa pagkaon. Ug mitungas si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel. Ug miyukbo siya sa yuta ug gibutang niya ang iyang naong tunga-tunga sa iyang mga tuhod. Ug moingon siya sa iyang sulugoon, lakaw karon tan-aw sa dagat. Milakaw siya ug mitan-aw ngadto sa dagat. Milakaw siya og mitan-aw ug miingon, wala ako'y nakita. Ug siya miingon, balik ngadto sa 7 kahigayon. Ug sa ika-7 kahigayon miingon siya, may gamay nga dag-om nga ingon kadako sa kamot sa tawo, ug misaka kini gikan sa dagat. Ug si Elias miingon, lakaw ug adtua si Akab ug ipaandam ang iyang karwahe ug palugso nga siya kay tingalig hiabutan siya sa ulan. Ug wala madugay
na itom ang kalangitan sa mga dagom ug hangin, ug may kusog nga ulan. Ug misakay si Akab paingon sa Jezreel, ug ang Ginoo nag-uban kang Elias, ug gibaksa niya ang iyang hawak, ug midagan pag-una kang Akab ngadto sa ganghaan sa Jezreel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Matarong pagday kanimo diha sa Sion, O Dios. Matarong Ang pagday pagday kanimo diha sa Sion, O Dios. giduaw nimo ang yuta sa imo kining gibubuan, imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios, ug imong giandam ang binhi. Matarong ang pagday kanimo diha sa Sion, O Dios. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta, gibubuan mo ang iyang mga tudling, gidugmok mo ang iyang mga bugo, gihumok mo kini sa makasug nga ulan, gipanalanginan mo ang iyang abo. Matarong ang pagday kanimo diha sa Sion, O Dios. Gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo, ug ang imong mga dalan nga nagasugwak sa abunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak ni ini, ug ang kalipay nagtugo sa kabungturan. Matarong ang pagday kanimo diha sa Sion, O Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo Kaluwasan, dalaygon siya, labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang makapatay, taralon sa ukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig kataw, dadon ngadto sa maghuhukom, og ang maghingalag kuanggol sa iyang isig kataw,
taralon ngadto sa labawng hukmanan, og bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa, inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, og didto mahinumduman mo nga nasilo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad at tubangan sa halaran, og adtua dayon ang imong isig katawo, og pakig-uli una kaniya. Unya, balik sa halaran, og ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo og dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa, og wala pa kamo moabot didto. Kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, og ibalhog ka sa bilangguan. Og timan-i, bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, O Kristo. Sa panahon sa kapistahan karon ni San Bernabe, atong nadungog ang pagbasa sa Ordinary Day nga nag-ingon si Jesus sa iyang mga tinun-an o kanato nga mga nahimo nga tinun-an niya. Sultihan ko kamo, kung ang inyong pagsunod, pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo, miingon siya, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Unsa di ay ang pagtuman sa mga Parisiyo og magtutudlo sa balaod, ug unsa di ay pod ang gusto ni Jesus nga angay nga atong pagtuman sa kabubuton sa Dios. Adto ta sa mga Parisiyo magtutudlo sa balaod, una sila eksperto sa balaod. Memorize ang balaod. Memoryado nila gikan sa unang libro hangtod sa katapusang libro sa karaang kasabutan. Alam na alam nila asa nga bersikulo o asa nga kapitulo. Kay bawo sila. Apan ang gipangita ni Jesus kanabitang pagsunod nga dili lamang taman sa pagmemorya. Kay sayon raman mag-memorize, apan lisod i-apply sa kinabuhi, labi na kung kita mo ay maigo sa balaod. Sabi pa nga, madali maging tao, pero mahirap magpakatao. Dali raman tao, kaya pa'ymugso raman ta. Pero ang pagpuyo, isip tao ang lisod. Sayon ra mag-memorize og balaod, apan ang pag-apply sa balaod sa atong kinabuhi, lisod, labi na kung kita mao'y maigo sa balaod. Pero kung lain ang maigo sa balaod, kusog kaayo ta mo demand nga i-apply kana. Kung pobre ang maigo sa balaod, dali ra kayo magtingkagol. Kung adunahan o gamuhanan sa katilingban ang maigo sa balaod, maabot na lang tuig, mamatay na lang ang tao, di pa mapriso. Muna ingon si Jesus nga kung ang atong pagtuman sa balaod sa Dios, sama sa gitugi pagbuhat sa mga Parisiyo, kanang magpakitang tao nga, nagsunod mis balaod, letra por letra, apan ang ilang pagpuyo, halayo sa maong balaod. Mabitaw nga si Jesus, grabe niyang saway sa mga Parisiyo, magtutudlo sa balaod, mga eskriba, mga bibita o uban pa nga mga naghupot og katungdanan diha sa ilang katilingban. Gisaway niya. Nganong gisaway? Dili tungod kay nakamemorya sila sa balaod. Gisaway tungod kay ang ilang gimemorya kutobra sa ilang utok, wala mo kanaog sa kasing-kasing ug wala mo kanaog ug wala mapadayag sa personal nga kinabuhi. Mao na siya karon nga ingon si Jesus, kung ing ana ra pud ta,
di ta kasud sa langit. Anhar atas pultahan siguro, atas kural na baka ta ibutang ani, o siguro taglantaw dos langit. Mo na nga, unsa day gidiman sa Ginoo? Ingon siya nga kung kita buot mahimong iyang mga tinun-an, musunod kaniya, mupasan sa iyang krus, unya ikalimtan ang kaugalingon. Muna iyang diman. Busa sa atong pagsunod sa Ginoo, kinahanglan mahimong sincero, dili plastic nga pagsunod sa Ginoo. Mo na pahinomdom sa atos Ginoo nga kung ang atong pagsunod parehas sa mga Parisiyo magtutudo sa balaod, do not expect. Ingon si Lord, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. So ayaw na mo pag-expect. O sa din lang pagsunod, plastic, pagpakaaron ingnon. Mo bitaw nga si Jesus sa mga Gospels, ingnon ni Jesus ang mga Parisiyo, mga tigpakaaron ingnon kamo. Mo na ang gusto sa Ginoo nga mahimo tang sincero sa atong pagsunod sa balaod sa Dios. Sundon ang balaod sa Dios. Mas labaw nga sundon kaysa balaod sa tao. In fact, ang atong balaod sa kalibutan, ang balaod sa mga nasod, pattern after the law of God. The next paragraph, mag-ingon ka nato, nasayod ka mo nga kaniadto ang mga tao giingnan, ayaw pagpatay. Kung makapatay ka, taralon ka sa hukmanan. Mao man ay gisunod sa atong balaod. Kung makapatay ka, dakpon ka, presohon ka, nakay kaso, human sa paglitis, o human sa kanang pagdinig sa kaso, naa kay sentensya. Kung makapatay. Ingana may gisunod sa atong balaod. Kunya, kita nga mga Kristiyano, malipay ta kung patyon ang nakabuhat og krimen. Para sa mga adik, lipay ta nga daghang na namatay sa tukhang. Kunya, maingon ta, Kristiyano man ta no, pero lipay ta nga dagay. Ingon na Ginoo, ayaw pagpatay. Pero gipalaw man pag yun as Ginoo. Ingon si Lord nga, sultihan ko kamo karon. Ang masuko sa isig katao, dadon nga tusukman maghuhukom. Ang maghingalag kuanggol sa isig katao, taralon sa labang hukmanan. Bisan kinsa nga muingon nga buang ang isig katao, malagmit mahiagom sa kalayo sa impyerno. So, kasi po tayo pasabot nga ingon siya, ayaw mo pag-expect nga malangit mo kung ang inyong pagsunod sa balaod sa Ginoo peke sama sa mga Parisiyo. Ayaw mo pag-expect nga makasunod sa langit kung ang atong pagsunod sa balaod sa Ginoo kutobras memorization. Kinahanglan di ay dunay internalization, kinahanglan di ay sincero sa atong pagsunod. Kung example din hikaron ayaw pagpatay. Nganong malipay man tango dunay mga matay. O, kanang may nga, oy, gilinog dito sa Mindanao. Mga makasasala, maguna sila diha taga Mindanao. Mo nang gisilutan sila sa Ginoo. Oy, ay pag-ana. Kay basig sa sunod, akita na po din may mahiagom. Kunya, sa una, dito sa Ondoy, dito sa Luzon, mga taga Manila, manggod kay mga makasasala, mahilayon. O, gibirahan bito po ang Cebu, Yolanda bito po Tederes Visayas. O ingon pong Mindanao tuah kay mga makasasam gilad bunal-bunalan bitaw pus bagyong Pablo dito sa Mindanao. Mo na ingon sa Ginoo ba nga kun ang atong pagsunod sa balaod niya parehas sa Parisiyo, memorization without internalization and without translation into our life, ingon siya ayaw pag-expect nga makasud tas gingharian sa langit. Kunya karon ingon siya to nga nagiingon si Lord diha sa balaod sa basahon ni Santiago chapter 5 verse 19 to 20. Sa iyang ingon kun adunay makamatngon nga ang usa ka igsuon diha sa katilingban nasa laag unya kini maimong madala pagbalik ngadto sa Ginoo ngadto sa matarong nga dalan nalugiluwas mo kining maong tawo og daghang mga sala ang mapasaylo. Ang trabaho sa Christian community is to bring a sinner, member of the community back to goodness. Mao na ang naatay prison system sa Pilipinas. Bisan sa uban nga mga nasod, ang prison is correctional.
Naabi to program sa prisuhan aron kaning mga tawhana nga nakasala makamatngon, matabangan nga makaregain sa ilang kaugalingon, makarecover o mabag-o. Mao nang naatay prisuhan ingon ana dili kay minteryo diretso ang kadtong mga makasasala. Nakasala na gani ni siya kay nakapatay imo po siyang gipatay nawa ang nagpatay apan ikaw nahimo pong mamamatay tao. You just multiply the evil of killing in our society. Sa ingon sa Ginoo, oy, ingon ani di ay, masuko ka? Ganong Lord, ganong masuko raman mao na napadong ingon nga bawal na. Kano man ang kanang tinuod nga pagpatay sa lawas magsugod diha sa kalayo sa kasuko. Kung naa kay kasuko, masige huna-huna ang tawhana, the more nga ang imong kasuko muot-ot sa imong matarong nga utok o ang imong utok mapulihan sa pagdumot, kasuko, kaligot-got, kalagot, hangtod mupatay ka anang maong tao. Busa, bantay ta. Kay kita raba, sige raba tag kasuko. So silingan, suko ka. Halos kadatan to suko. Unya, baon-baono na to ang maong kasuko, pila na katuig ang todgan, wag mo titingganay. Ingon si Lord, kung naginoong pagtuman sa balaod sa Ginoo sama ra sa Pariseo, do not expect nga makasulod ka sa gingharian sa langit. It's up to us kung ganahan ta mosulod sa gingharian sa langit. Kung di ta ganahan, it's up to us. Kung ganahan ta, it's up to us. Basta gi-open sa Ginoo ang dalan sa langit, ingon siya, gipot, sikip, nganuman, kay kinahanglan man nga musud ka didto ipahaom nimo imong kaugalingon sa dalan padulong sa langit. Biyaan ang sala katong atong mga di maayong binuhatan, atong tuliron aron nga dili mo sangit sa pultahan sa dalan padulong sa gingharian sa langit. Manindugit ang talan ug atong ipadangat ang atong mga pangaliya. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan nga mibuot nga maluwas ang tanang katawhan o makadangat ngadto sa kahibalo sa kamatuoran. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa Santo Papa si Papa Leo sa mga kaobispuhan ug sa mga kaparian iya sa ilang pagbudlay o pagpalambo alang sa misyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga misyonero magsangyaw kang Kristo ngadto sa kalibutan, dili pinaagi sa gahom ni sa dungog, kundili pinaagi sa mapaubusanong pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diya sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang gugma sa Dios ug sa isikataw
magdasig sa mga matuuhon sa pagsalmot diha sa misyon sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo Ginoo, dungga kami. nga ang mga Kristohanon magkaamgo sa ilang katungdanan sa pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo Ginoo, dungga kami. nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Ginoo, dungga kami. nga ang mga kabatan-unan magmadasigong mutubag sa tawag ni Kristo ug mualagad alang sa tahas sa misyon. Magampo kita sa Ginoo Ginoo, dungga kami. Dios among amahan, imong pagbuot nga masangyaw ang gingharian og matukod kini sa tanang dapit. Pinaagi sa pangama ni San Bernabe, itugot nga magmabungahon ang among paningkamot sa misyon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit lunamunan, among igasa, hanggang Kristo ilabuhi, haliling bayan, di mo mga binuhan, bayad sa bukas ay panay, dawagan Gihimo ni ang halad nga nakanimo, mahius ang among buhat ug ang among kinabuhi. Ingon ang Diyos ay tubig, isagol sa Ginoo. Ingon ang Diyos ay tubig, isagol sa Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo. Aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan nga makigigahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin, kining ihalad nga gasa, tungod sa imong hatag magpasiga unta kini kanamo pinaagi sa kalayo sa imong paghigugma, kay kini ang makahimo kang San Bernabe nga pagdala sa kahayag sa ebanghelyo ngadto sa katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal, Dios nga tunay makigagahom sa tanan. Angay ug matarong kayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, o magtanyag sa langit ng mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Og busa uban sa mga anghel og mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hulong nga pag-awit. Santo
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong nga tanan og kan-an. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samong paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik kani. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik kani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahanin ng paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayos sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Bernabe ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya o giha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita sa tunglang itong amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunupos. Amen.
sa Manghayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. kay imo nga nanging harina hanggang tuog ang himaya wagod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Kordero sa Diyos, kanagawang sa mga sala, sa kalibutan kayo'y amin. Kordero sa Diyos, kanagawang sa mga sala, sa kalibutan kayo'y amin. Kordero sa Diyos, kanagawang mga sala, sa kalibutan at ating kami sa kaibigan. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most blessed sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Kaming nakadawat sa pasalig sa kinabuhing walay katapusan, nangaliw po kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo nga paghandom kang San Bernabe nga apostol sa dagway sa sakramento, among madawat sa dayag nga pagsabot, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo pagampo kamo sa mga grasya sa Dios. Makigagahom nga Amahan, panalangin ni kining imong katawhan nga nagkahiusan sa bangkete ni Kristo. Panalangin ni sila nining adlaw nga mahimo kining adlaw sa kalampusan ug adlaw nga mabungahon alang kanila. Himua sila nga malampuson sa ilang mga tinguha karon nga uyon sa imong kabubuton. Panalipdi sila sa ilang pagbiya nining simbahan o gihatod sila ngadto silang padulngan nga walay mga kakulian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na ang misa, panglakaw kamo, dalang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.